Gamit di kayo. Kau apa? Kalau kamu kunut. Linda, first row. Sudah na sticker bell nito. Okay, last row, Linda. Liban. Jirika, kamera. Sana all. Ini wala pinisuot. Jirika, terbiak ke bawah. Jirika, Nahurot ang pando. Ang pando, nahurot ang katagak. Oh, bisa dipoto na tagak. Sam, tikibel. Time. Sabar berang. Sam, Csfv. Kedua.
Basta dito Ben. Sige tama na nung ko pag-ibig. Kuya, kamera. Luana lagi pasang ni Junita. Dario? Ayo Lingon. Tumiwa, nagsiyap ka. Wala, barong na siya. Takiang nagot. Nakuhaan! Basta mo ang emergency mo! Napapanit! Ayaw! Wala yapon! Oh, sir! Kapit kita! Asa pa daw? Pagit sa mga! Sigaw na ni Ika! Nagawa ni Ikoy! Skeleton King! Kipasa! Kipasa ni Ikan! Mana? Time out! Kahit pa si Kai. Ikoy. Kahit ka si Ikoy. Di ba may tingin ba? Si Amoy. Grabe na mo. Patay ngayon sa... Wow, glinto yo. Hello. Oy, sa kato na kadao boy, blewog doon re. Blewog premium. Premium. Ligo kayo? O sa kartong ko lang po. Ibis kasing Google dito, kalibo lang naabot.